Agas ti kidney. Lakay! Lakay! Matamin bet! Ika bet! Paguri, ang kung lang ito ikot-ikot na eh. Kurado ka man na ya. Ilagay mo na yun. Inka man kabit, inka man mga labit aji agas ti kidney kumare. Ama? Gusti... Iyang nagman. Ang ganda na yal daw taon ti inumam. Ado di ka na sana? Dang. Sige, nakon. A few moments later. Magkait. Magkait. Ah, Oo. Atin na di paalam mo nga agas ng tindi. What? Natatintid na pa. Di ka mo. Lemon sa atoy. Kinudan sa kano kalamansi di may isa. apay agita. Tuloy na alak si kopi kung asuin. Ano ito baka no... Apay takindi. Ano din ba nga di ba agas ng tindi? Ana? Agas ng tindi ko na mait. Nya. Lemon na daw ti kalamansi niya o. Nagalakpit ti kasuin ano o. Ano nga agas nga kindi? Tiimbaga. Tiimbaga, lakay. Dinggim nga nalay nga. Agas ti kidney. Ingka dumawat kini kumari, ta iyang ko na. Hanga kindi. Na, bakit isumit imbagam gamin? Iso ti inalak. O, at ani nagpasurutak pa iti kastani o kini kumari ani o. O, tabakan no mabayin pa ata. Ana ato nga rod, agas ti kidney. Kidney lakay, kidney, hanga kindi. Nya sumruman ta salot mo, sulot kang lakayan. Nya titin ayan. Ate maninay, nakunakon. Susulot man tao nga rolin. Kaya niya Nagadayo mga minji imbagak lakay nga agas ti kidney. Hanga agas nga kindi. Pasisya ka na bakit. Sulot, an ata nga agas. Ipiksam gamit na bakit daw sa urang. Atante ang aram nga agas ti kidney. Kaya subliklutan na bakit. Apa naglutagalan baka pati ni kumari kinagsulot man yan.